Sup-sup naman ka diha lang. Gigutom ka? Asa pa bi, mura gigutom na naman po ni siya, oy. Nagtutoy naman eh. Say hello mga tita. Hello. Unsa color sa mata ni Jack? Unsa color sa mata ni Jack? Smile na yun. Smile. Smile na yun. Smile ba? Pakit-cute na yun sa mga tita. Hello. Si Mama Marites. Huwag pa na human ang Marites. Si Jenny diri oh. Ang Jenny Pigger. Ay, sa pabi. Ilagay ko muna si Jack doon. That's noodles. Unsa mo ni? Makichismis po siya. Makichismis po ka? Uy, ako. Istorya na po si Jack. Istorya ka? Uy, ano siya man na? Pakay mag-advertisement sa takin. Istorya man siya, uy. Uy, suko naman day. Dala man day ito ka suko. Uy, oh. Hag mama. Hag mami. Ay, didi. Agoy, nadigwa. Ay, kadigwa on day ito. Agoy, matusok yung mata. Oh, kadigwa on day ito. Do you want some? Yes. Yeah, I'll just put your brother here. Teka, saan naman yung libog naman ko anong buhaton, oy.